puno sa pagtuo ug paglaom, ipanagat nato karon sa Dios Amahan ang atong pangamuyo sa Panginoon. Patalinghugi kami Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Na si Merlin sa atong gipahinungdan karon, ingon man sa tanang nangamatay, makabaton unta sila nga way inyakubang kalipay uban sa mga santos nga sa langit magampo kita. Patalinghugi kami, Ginoo. Nalikunon o gupayon unta sa Ginoo ang pamilya ni Merlin tungod sa iyang kamatayon uban sa paglaom ug pagtuo sa kinabuhing dayon magampo kita. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga ang balay sa atong igsoon magpadayon unta sa pag-ampo alang kaniya ug alang sa tanang minatay taliwala sa kakapoy ug uban pang mga hinungdan magampo kita. Patalinghugi kami, Ginoo. Nakitang tanan nga ania dinhi magahin unta og higayon sa pag-ampo sa atong mga minahal nga mipanaw na tungod sa pagtuo nga mayusa kita kanila sa umaabot magampo kita. Patalinghugi kami, Ginoo. Amahan, nadungog mo ang pag-ampo namo. Hinaot unta nga tubagon mo ang maong mga hangyo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.